Lakad na si Jungkol Plakngan para sa tuang kon. Paig pre. Ilang pa yan? Asus. Ano itong tagpaig no? Wala man na yung dukot na. Plakngan boys, gyapon. On the house. Para si Jack Blaan. Kalbuwan. Long hair. Si Longhair. Robin Padilla. Kalbo. Dia pa dire oh. Ito, si Mangga Mayari si Kumigo. Kumigo. Plakngan boys gyapon no. Dire lang kas likod pero kang kitaan. Sipod. Ara na. Sipod. Dili kambing, sipod. Bibiklam. Ang kambing kagabi ra to. Bibiklam. Ngayo. Bibiklam ni? Akala ko ano to eh. Akala ko ibaktin. Bibiklam pala ni. Tahing. Sabi nila ako ano eh, tahong. Tahing. Tagalog, tahing. Ako, tahing na ako. Ito na naman ngayon ang kakainin namin. Kari Jungkol. In the house. Ni Jungkol may masaligan na to sa templada. Kisa-kisa? Jungkol may masaligan na to sa templada re. Jungkol. Ang ganyan ang timpla, tinuon ni Jungkol. No, ninglatan na sa lamisa oh. Ayun timpla. Oh, Let's get ready to rumble! Ni agi ni diri sa balay ba niya agi sampit gid alang natay kabuhayan niya manampid jud tag na mga agi di ba. salamat kay sir. Karon pa gina nakuyog taon dong ayan yan si hi sa mga atong mga amigo ni agi ni diri sa balay ako gisampit kay ang hala di nato sa pito no natay kabuhayan para magkakaon tanan ba. Grinsil. Oh di na kain dong di na bak Gato na pre. okay ra dire Ano? ikum kaon bigay ko Oh, di grinsil. Sabaw biya ganyan gwapo ni. hey medyo ba there we go Katawanan kaayo. Halang. Ang sili, ang puso ni mo halang. sing napay mga agi diya sa pita nyo. Ulang mo to baso eh, sabaw na. Gituluan. Ulang taon mo lang. Ayos yung timpla jongkol. Ayos yung timpla jongkol. Sobrang mainit Daraw? Bang ayan oh. Sara ba? Kanino? Kanino ko sara de. Ay, ako rin. Oh, may kutsara. Sabaw, ano? Leo to sabaw ro kol. Ito yung sara ano? Bawal ko ah. Sabaw rin para makabaw ba? Ito. Lame kayo. Na, ayos, ayo. Berada. Woo. Plakngan boys. Here we go. Dang, anta. Bigla ba? Ano? Ikaw may video ka? Mang, anta. Sama. Pre. Pwede ni mo mukha ang grinsil ba, grinsil. Nanda sa Sara. Dong, nah, dia.
Oh, kabuan. Oh, na. Doon na. Yo. Ay, kung ina, kita ko ron ni. Wala man na nato ginamot ati, kusara man na to. Murag yun, di mo ko ano. Hey. Ikaw di kam kaon? Nato. Init? Init. Five. Stop sa. Mayon sa na? Unodin. Unod. Oh. Nya, ang iyang kabangin gi kusarahin. Ako to ah. Masarapin no, masarapin. Oh, ito may unodin no. Dakuin. Eh, teka. Pero mo kusarahin ka kining isandukin sa kanainin. Ay, may guwa na ito kanang. Oh, salap. Ready, go! Kada adlaw may salo. Gabi po salo. Ganito mga kaning balagan boys. Tong gabi na lang. Tabo. Napasok daw nito. Oh, wa magbuka oh. Mana? Oh, dyan na. Kita na ka kayo, bro. Ha? Kita na ka. Ayan James, ayan. Na. Ay, Laro. no? Ayan James. Ah, ito mga riyan, yan. Ah, na. Ay, laro kayo. Stop sa nat. Oh. Ayos kayo, no? Mayroong ahos. No, kana sa Galon? Tumbal. Tumbal. Ganito pa kaning ahos. Ang tawag si Bono katumbal. Ito inumin, coconut oil. Yan ang pagbalakas. Sobra. Sarap ng timplada, no? Tapos na. Okay. Wala na. Oy, kaon ha! Dang ayan beragi. Butong gid ni kay. Naragi gisampit na ko ni agi dire. Okay. Nya masuko bugog di mapit kay. Ya agianan gid tumbal eh. Salamat kayo pagdapit niyo, pagsalamat kayo. Salamat. Ana jud. Buyan na kaning. Ani pagkara buyan. Okay, palakngan boys. Mahurot. Mahurot. Yung kagabi, wala yung iba dito. Bilang dala. Ang meron, iba na naman to. Naibos ba? Naibos. Tuhan rin, no? Tuhan rin. Dawatin mo. Tagalogin yan. Dawatin mo. Baka sabawin, maaagasin. Okay, thank you mga palakngan boys sa inyong pag-aris balay. Lingaw kita no, nagmukbang na punta. Kagabi, kambing yun. Kambing gabi. Ngayon, Jungkol. palakngan. Ngayon, seafoods na naman. Yung tip ko natin, jungkol. Baka bukas, kabaw na naman. Baka, hala na, ulay kiro ni. Ni akong migo, grabe, sugag na akong gyud by Ronnie. Again, thank you so much sa mga palakngan boys. Thank you so much.